Mahal nga lola, advance happy 79th birthday. Samtang nagkadolang imong adlang natawhan, daghan kaayong maayong panumduman ang nagdagan sa akong nauna. Ang lamion nimong niluto nga mga utanon ug uban pa. Ang atong pag-adto sa uban lugar. Kini nga mga panumduman nagpahinumdum kanako sa imong walay buas nga gugma pagatiman ug kaayo. 79 ka tuig na ang imong naagian, puno sa mga kasinatian, mga pagsulay ug mga kadaugan. Nagapasalamat ko sa imong kalig-on, imong kaisog ug ang imong abilidad sa pag-atubang sa bisan unsang kalisdanan. Ikaw ako ang inspirasyon, lola. Hinaot nga ang imong 79th birthday mahimong usa ka adlaw nga puno sa kalipay, gugma ug pagsaulog uban sa imong pamilya ug mga higala. Nagampo ko nga magpabilin ka nga himsog ug malipayon sa umaabot nga mga tuig. Higugma kaayo tika, lola. Nag-awos ang akong kasing-kasing sa gugma ug pasalamat samtang giuna-una ko ang imong dako nga impluwensya sa akong kinabuhi. Ang imong gugma usa ka kanunay nga tinubdan sa kusog ug kahupayan. Usa ka giya nga kahayag sa mga malipayon ug lisod nga panahon. Sukad sa akong pagkabata, ang imong gugma kanunay nga anaa. Kini ang mga blok sa akong pagkatawo karon. Nagrepresentar kini sa usa ka pundasyon sa gugma, seguridad ug dili matag-an nga suporta nga nagporma sa akong kinaya ug mga bili. Ang pandemya usa ka labi kalisod nga panahon. Mapasalamaton kaayo ako sa imong dili matag-an nga gugma ug suporta sa tibuok panahon. Nag-angkon ka og dugang nga mga responsibilidad, nagantos ka sa atong mga kalisod ug naghatag ka og pagbati sa normal sa usa ka kalibutan nga gibaliktad. Pasensya kaayo ako sa imong pasensya ug pagsabot sa mga panahon kana nga nagpasabot sa kalibot kanako. Apan lapas sa mga kalisod, ang mga panumduman sa atong mga pagpundok sa pamilya nagpabilin nga pipila sa akong labing bililhon nga mga gutlo. Ang mga panahon kana puno sa gugma ug kainit sa pamilya. Salamat, lola, sa imong walay kinutuban nga gugma, sa imong dili matag-an nga suporta, ug sa pagkahimong labing maayo nga lola, nga mahimong hangyoon sa bisan kinsa. Higugma kaayo tika labaw sa mga pulo nga masulti. Irebenta. Agak. Sudah. Ada sedekah kita. Sudah, Bang. Lanjut kayo. Pinggir. Pinggir. Nah. Berapa? Satu pamilya ni mo. Malagan. 1, 2, 3, go. Sige. Ano ba? Ano ba? Ala. Salo ba? Anang kupos. Uy, paraplik, uy. Ismail ma. Merry Christmas. Sige na. Merry Christmas.
Smile po ba? Hindi na naoff na to. Isa pa, isa pa. Hey! Dagat ba? Dagat.